Asa? Op, nalamian. Ang mata. Namata. Op, nag-climax na. Op! Oh my God! Op! Burns! Finger licking good, no? Sauce bang sauce? Bergi ka na ba ka nangihi kanina? Hindi nakalata nga na something na sulod. Yan eh. Marag ka nang medyo pagka-powder. Sila nga maggatas. Sarap. Saan nalamian? Oh, pak. Agup. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong YouTube, Facebook channel, of course. With the konsihal, with the dimple. Ang inyong konsihal nga Bitokon, nga Jokeron, pero ang katawhan ang unahon. So, swerte kay ko karong adlaw, kay solo flight ko karon. Walay sagabal, walay magsagol-sagol, walay... What's up, many friends? Pamilyar lagi ni. Pamilyar ka sa ako. Marag na-atol ba nito? Bro, pamilyar ka sa kadala. Bago lang ka nakadaog. Asit. Dili ka na. Ibi mano, babae, mas ibi mano. Ay, sorry. Ay, kailan ako na mo? Saan ko? Ikaw to, 15 na katuig, sigdagan-dagan, nakadaog review, kailan ko sa imo. Ayan Atchas. Ha? Ayan Atchas, samsam ko. Uy, sorry ha. Kitsa na yung mga pamilya. Ladies and gentlemen, Attorney Consihal James Judy! Ito lang. Tayo sa agihangat ko mo, wala. Ito lang, ano naman ka diri? Nagkuhan mo gulmi, hindi mo gulmi mo. So wala na tuyo, na-timingan lang lugar ni. Natingala ko, kaya nakita na ko yung masakyanan ng bar, pero wala ko kabalo ka din, dahil gapong ka. Mo gani, natingala ko kaya naigasaba ay ikaw man ay paglingin ako. So wala lugar ka nakabalo nga na ikaw? Wala gid ko kabalo. So wa ka na naiming nga naikaon karon? Wa gid sa. So wa sabi mo mataymin nga ni. Ano ba ka nagdinig Surigao? Wala kabalo. So nagtimingan lang gilugar nga sa kadaghan diri sa Lifestyle District, diri ka ni sulod sa MJ's Restaurant. Gusto man ko nga gikan ko nagbakasyon, gusto ko nga kung kaon sa ako din sa Lifestyle District nga. Hindi na din ako napilian. Tama na drama, lingkod na diri. Welcome sa among mukbang! Salamat ta sa MJ's Resto Bar. Sa may mini. Kay ginbitar ta muna itong pangutana karon. Para mailang nato nitong recipe kasi tawagon nato diha karon kasi nagpasa-pasa sila. Siyempre, kani bang gisod karon diri mo ni ang nasa menu nato. Part sa menu ni kanitanan. Gisod sad no ilang isod ka wala sa menu. Grabe sab. Sa may utok ko. So ang style nato ani kay mukbang man ato yung isa-isahon ang matag recipe. Okay, ma'am. Pinakauna ta ma'am from letter C, name din mo ma'am? Sheena. Si Sheena, ikaw si? Kyle, ulit ako. Yes, sir. Dalaga. Minyo. Minyo na. Oh, wala na chance ha? Sorry. Ay, sila pagparis ito. Pesto pasta. Kung masipyat, buta nga lagi. Piste. Sige. Una na to ni. Okay, sige. Kasagaran sa ito, ba, problema na ito, basta galing na tayo lemon, di na ito pusaon. Pusaan nga na kay part na sa ingredients. Pesto. Kabalo ka. Ako sa ito lang, di ko mahilig Thank you, Burns. sa pasta, pero Saan mo ni? pananatilaw na ito. Naikik, good Burns. Sakto, gika katong lemon ba? Karami na yun. Tama ang lemon, pagpusanin mo. Nakadugang sa kaya sipa ba sipa? Lame. Bestseller Japan ni ma'am. Naisipa, Burns. Sarap, no? Yan. Ang sa ganyan akong ngalan? Nakalimot ang pangalan, nakalimot. Ano naman? Lami bitaw. Sarap.
pesto pasta. Pesto pasta. Kasi Tang twist sayang atong kwan, mura gusto mo tanang medyo tamis-tamis kani the best ning ano. Ako na sa tinuod na di na kay kukuan sa spaghetti kay tungod mangod sa atong Pilipino style ba nga manamis-namis wala sa gana ba. Pero mao na ato kahiligan sa mga Pinoy pero usa kini na ship akong kuan kay mao man special ni April mo ng pesto ko. Pesto. Ay lagi sa piyata ha. Pesto pasta. Oh, pesto. One ay lain bowels na. Okay, pesto. Di mo ako na nga unta ang sabi ko wala taghangga. Okay ra. Okay ra mga debos. Okay, Ay takot ba kay kunapos pa man eh. Okay. Okay, next. Okay, next. Kinilaw. Pero ano lang ilang kinilaw? Kala mo in fairness ano yung ilang kinilaw? Sabay nga naman ko support doy. May yelo, may kalabasa. Kalabasa. Kung saan yung yelo ang Saan ginasagol mangga? Ha? Ay mangga din eh. Oh, sarap. At sila. Para mo substitute sa kanang Substitute. Substitute. Wala kasabantahan. Manners lagi, manners. Awa lagi nga. Okay, ayaw, di kan ay, doon sa plato. Ano mapug ka? Ano mangyari doon ang magkakaroon? Ibadlong ta naman Di ka. mo gali ang gingon, i-mix na to. Ganaan ko sa ilang kinilaw doon kay na sagol ano? Mangga. Mangga. Dili kalabasa. Ikaw Apit na po sa muto, kalabasa. Sobrang kalabasa. wala mo siya nag-react. Ito yun na to. Kabalo kang kinilaw, iduna mi muna para makabalo ka Sa na mangga. perfect ang combination niya. So, Okay, sorry. So, ano, so, try na to. Ada Mangga with kinilaw. Dungan ta. Sige. Ana, mangga and kinilaw. Sagol na to ang mangga. Sige, siya nagkapuliki nag-chopsticks. Taysa. Tanawa ka, giyon na nimong mangga. Hindi. Naon ang baba. Ang fairness. Dami. Mandi ay. Tama, mangga niya sa lugar. Ano pa sa kuwan eh? Dili po hilaw nga mangga. Mangga nga. Ba? Ay, para medyo siya nga Tamis-tamis. Medyo tamis-tamis mo. Oo. Substitute lagi sa tabon-tabon or suwa. Di ba? Sarap. Kinilaw with mangga. Kinilaw with mangga. Pwede. Okay, that twist. Ano sa in English kinilaw? Amo na ida kong pangutana. Oh. Okay. Next. Tagana to kaniyon sa nili ma'am. Nag-remix, sir. Isa na? Murag sushi ba? Ang sa to, Niagara mix. Siya ba? Nag-remix. Oh! Nag-remix. Nigirimi. Kung Niagara katong waterfalls. Nigirimi. Nigiremix. Nigiremix. Tempa, kani. Lain ni ani. Oh, laylay na. Kani ko. Nalangan ko na raw. Kani niya. Diri sausaw na to. Diri, tama ba diri sausaw? Tama ba yung isalti, Brad? Sakto. Magrira po ka. Isaw-saw na ko, ana. Sausaw ni mo para na ilasa. Katong isa nga marag na ay... Ay, pwede. Ana? Wow! Domo arigatou gozaimasu! Genki desu ka? Sarap! Ay! Best! Domo arigatou gozaimasu! Akong gigana ni kaniyang tabon ba nga tarpulin ba nga itong? Di na talpulin! Hindi eh. Di na ni tarpulin. Wala nang seaweeds! Ang hindi ni tarpulin. Wala seaweed! Ako tarpulin good. Sorry, pasensya na mo sa mong bukid. Diyan eh. Itlog ni cheese. Uy, tanawa buhi pa ni sukol. Ayan lang. One more. Hay. Sarap! Ito kanina? Niagara Falls. Ito? Nag-remix. Nigirimi. Ako ba Niagara Falls? Niagara Mix. Kani? Pareho. California Mountains. California. Maki. Mati. Mati. Lugar man sa Davao, Bern. Ah! Woo! Grabe! Nalo, ay. Lamig kay Burns. Dahil po ng lasa. Gusto ka og Katong na. Laisa sa katong na tarpulin. Oh, ito na tarpaulin. Laisa ni kaning ibi. Hindi na kalata nga na something na sulod.
Yan eh. Marag ka nang naik, medyo pagka-powder, sila nga maggatas. Sarap. Maray, Sarap. Sarap. mayonnaise. Isa ka niya. Daily boy. Up, dive. Wala ko di, gidudo. Gidiritso na ko. Oh, sarap. Pili na ko burag tamis ni. Murag. Ang kinila na mangga, kani po na mangga. Tami ka na. Medyo na tamis ka na. Kalami. Kani ang tamis. Medyo tamis ka na. Kanya ikuan. Very good. Masa? Op, nalamian. Ang mata. Namata. Op, nag-climax na. Op, oh my God. Op. Guba ang reputasyon sa konsehal. Boss, ano yung pangalan na ni Boss kani-kani? American ribs. American ribs. Ano American man? Kaya dito sa China gikan, siyempre, mamay lang buwan. American style ribs. American ribs. American ribs. Oh. Ribs, ha? Humok. Matay. Ay, dapat man din na kinamuton. Kinamuton galing, kaya mas lamig kinamuton. Ano saba? Ang yami. No? Awkward kayo. Kasi gipanggot na nga, na ba mo? Kasi panggutom Okay na mo? Okay lang mo. Ay mo kabalaka, pag umanani ka mo Ano yung sila first mo na yung gwardiya na to sa likod? Ma'am, atong sisig. Kani itong sisig. Pag i-mix nyo na siya dapat, maliyog lang may mambi. Sige lang, pag-i-mix daw kung ma'am. Kaya ingon nila wala. Tanimala doon yung sisig tungkol sa gasolina. Mauna ni Ron. Alam mo, stingan ka niya. Oo. Sisig. Gusto mo gani ko, Berts? Pero ka, Oh. nayuban sisig nga tamis na po kayo. In fairness, I love the taste. Okay, very good. Ganahan ko sa taste sa kuan. Di pa ganun ko mapinamurag pagod. Di ba? Naisipa. Naisipa, di ba? Alang-alang lagi. Naman sili. Oh. Sa diyan, naman sili. Ikaw, Gilberts. Perfect. Lagi po'y mangga. Ang sisig. Itlog na. Oh, itlog ni. Itlog na. Bigla na yung mangga. Chicken buffalo. So that's what puro sa mga wings. Buffalo wings. Mga buffalo wings. So, lelay flavor. Lami, Berts. Kaysa, ano sa'yo mong ikuha? Salted. Hindi ko sa sesame. Pareha, bigyan mo sila, di ba? Teriyaki. Ang sarap. Sarap. Dapat i-zoom in ba ni? Na. Ang sarap. Kani ang teriyaki. Sarap. Kani, butayangan gyapon na itong lemon. Puslitan gyapon. Pwede. Na may lemon. Pinaulahin na. Ha? Butter shrimp. Paborito ni Garlic butter shrimp. Ano na paborito ni April? Ako gikuha na. Singit si Dear. Siyempre. Yung paborito ginin niya. Tinod. Paborito? Tinod. Tama Ang na. papasawat-tawat. Ang sarap. Ikaw rin lugar. Ako. Tilaw. Ako. Bisag panit, lami kaunon. Okay, ayaw lang gid nga. Ano. Pero ang panit sa katong gagmay, katong hibi, pili man to, di ba? Katong gagmay ba? Mo to pili makaon ni mo, Pili. matuhon, di ba? Wala. Yun na yung ka nga kuhan. Burns! Finger licking good, no? Ang sauce, bang sauce. Burgi ka na ba ka nangihi kanina? Naka-alcohol ko. Nag-alcohol ka. So, nalamian. Pak. Agup. Yan. Healthy lang. Unique na po na yung okra. Nay, mais. May okra. Di ang mais may mananay okra. Asa? In fairness, alam mo rin, mais. ganina kinilaw nga naay mangga. Mais. Karon bulalo with okra. Naapa sila yung maki nga na itarpulin.
Ganahan ko, grabing sagol, grabing sagol. Ano bidi ka nang, ano ba? Yan, ipakita na itong agay kalami kayo. O yan, brother, o. Wala na, small, medium. O, naman kung mapinaana pa. Okay, 1, 2, 3. Di ba? Nakita niyo mo? Sarap. Look at the camera. Sarap. Yes. In fairness. Kalimukaw tayo nga nga pagkaon, may murag ganugay, magkadulo ito sa langit, ang ba? Very healthy, oh. Na string beans, na okra, na pechay, wala gitipid, na mais. The best. Sarap. Na? Ese. Up. Nalami na po. Up. Perfect! Bago lang! Diri sa Lifestyle District, sila pinakabago diri. MJ's Resto Bar. May galing kay medyo okay na. Wanay kurpyo. Wala na ha? Wanay kurpyo. So pwede na. So kung maglaag, Lifestyle District, pakitaan ninyo ng MJ's Resto Bar. Tag-iya, si Mary Jane. Mary Jane. Ay, Ma'am Mary Jane. Ano MJ? Mary Jane. Hindi po siya uyab ni Spider-Man. Dili, lahi itong MJ. Para sa ito, ayan. Okay. So, thank you very much. Di naman ikaya. Ang among mga kuhan, atak! Ano yung ginatak dali? Ayan na. Dili never sana na po. Ayan na mo, taon na mo. Anya na ang idol ng bayan! Espasya, pitok-pitok,